So guys, kita nyo yan guys. Akyatin namin yan mamaya ni Ma'am Shitin papuntang taas. So samahan nyo kami sa aming pag-akyat. Bilhin muna kami ng water lily. Hey, what's up guys? It's me, Ining. Hey, what's up guys? It's me, Ining. And I'm Elaine. So guys, nandito kami ngayon sa Gruto kasi aakyat kami. Sige, tigo ko Nandito kami ngayon sa Gruto kasi aakyat kami dyan, oh. Dyan sa mataas na dalan. Okay, so bili muna kami ng tubig guys para may pangtulak kung inuuhaw. Okay. Tulog, marag nagigkaon. Kain kami ng hangin doon, guys. Okay, let's go. So, nakabili na kami, guys. Yan yung lagkaw. Nga itong lagkaw. Okay. Helmet ba? So, I hope dili na yung malobat among cellphone, guys. Kaya pagsara may mag-vlog sa among channel. So, Let's go! nakanay sa balay, guys. Magkanga na ata sa walay kaabot to 1 million subscribers. 1 million niya, 0 views. Nakapit na tayo. Nakalitan ko. Gusto kong sumuko! Libangon ko. Hello guys, success napit guys. So ito din guys, exercise din para sa aming kabagtakan. Okay, sana kung naka-shoes kami, pero hindi kami naka-shoes! So yun guys, no? Ang sabi natin, grotto. Dito. So muna siya ang kan guys. Planta sa Global. guys, kung kanas lang magsumba na sila guys, mga pili ko guys. So guys, kaya kami nandito ngayon guys. Actually unexpected to kasi lang. inutusan kasi kami ni JJ, shout out JJ, na may papakuha siyang parcel sa LBC, pero today is Holiday. so it's Holy Thursday and syempre holiday, wala eh. LBC day. Imo mong gipari day, so ang ending ng aming Jollibee day. Gihulma na may mong kwarta pambayad day. Kay gusla nya. Nakaunahon na mi nga ani sa Dreno because why not? Coconut. Kay marang wani ko katalaog singot day. Sumo to guys. Ay nagsumba sa layo guys, laban niya dara ng mga ante. So we're here na guys. Yan. Shout out sa mga giyano ra og lakaw diri guys. Muro sa nagkaunrag man ni guys. Kami nagpadung pa lang mig angas sila guys. Katulo na gabalik. Ay ko na. Oh my god, it's so cute. Sumuro na mo kuan guys. Alay lakad. So hindi lang po halata pero dyan po kami galing. Dyan kami galing.
Sa ilalim na puting ilaw sa dalawa na buwan. Ang gawa! So, may mga tao dun guys. Tapikas buntod. Grabe how I miss Negros. So, kato namin sa Negros guys. Hinapod mi sa bukid guys. Kaya makita rin na siya kana. Kita mana ka na siya. Kani ka na mga tower ning no. So makita na siya sa Negros guys. Ako ano yung mga panghaw. Hindi rin dapita guys, init. Pero dili ka ka-feel sa init. Fear and kiss later. So guys, uy ito bang? So guys, mga naog na kami. Uwi lang kami. Yun lang po. Thank you. Ay! So grabe guys. Mukha lang malapit. Pero yun pala. Grabe guys. Kapuyigid. This is just for our remembrance. It's time to, hindi naman ikapo yung pagpaubos. Sinampan sila makasungay yan. Guys, mo nag-iingon nga, dili ka na naisungay, maldito. So, wala siya nangunsan ko guys. Sige na siya sungay. Sino guys, naisungay guys. Nawa, pakita. Makita niyo ba yung sungay na ining? Yan oh, dalawa kabuok. So, mga to guys, di na may mobalik eh. Medyo kapoy na siya. Guys, hindi siya lalim guys. So, napagin siya lang yung kuwandre guys. Kasi marungton tadiraha laban sa mga Sumba babies na ito no. Kung balikon guys, dili ni siya vlog nga para as in vlog nga pina Zebby, pina Ivana, pina Kong TV or Sapata or pina Niche. It's just for ourselves. Oh. So guys, it's talikseking na guys. It's rain falling a little bit. Yes, a little bit more. I want my whole life just to be right. Everything I need is on the ground. So guys, karon guys, nasa mode si Ma'am Shitin Musturya no? Takan tao guys. Sa nag-jogging guys no. So kung doon pa lang gini sa mua guys, siguro natuog ko pala adlaw. Dili mag-exercise. Na ada ay. Hindi ko balay na mga guys, sikul. Ay pag gani ba? Ilis sa taning bikin, lupa ako. Tako ko sa ano oy. Sa igami kasi kontiin. So guys, malapit na kaming mabot sa ubos sa aming nilagyan ng motor. So let's go. Ito na yun guys, malapit na kami. Simulan. Pagakbang. So guys, si Ma'am Shitin guys ay medyo naluya na gamay. Ayun guys. No, hindi pa siya naluya. So ngayon guys, uuwi na kami kasi mataligsik na. At malapit na kami sa motoran. Sa motoran. So ayan na po ang aming Europe. Yan na po si motor. Diyan kami nang galing dyan sa tuktok. So sa Teenage guys ay nagpapasugo na mo upuan guys. Gusto niya kasi ng mogo-mogo. Later. Kaya dito na naman tayo guys. So, 7-Eleven. Dara ning sasagi day. So giuli niya guys kay ice coffee na lang ni. Papa?